kanaton ta na Jenny, labas tayo. Ang ganda ng araw, oh. I can't, eh. Oh, bakit? Are you sick? Freak na kayo? Hindi. Baka maarawan ang skin ko. Sayang naman ang pagpapaputi. Hi, girl. Uy, si Julia Montes! Don't let the sun block your fun. Here, try Black and White Intensive Whitening Lotion. With regular use, it intensively whitens and has SPF 24 so skin stays whiter. Game ako! Basta may Black and White Intensive Whitening Lotion. Sun, here we come! You too can stand out with Black and White. Hi, mommies! Today po, Absolute Drinking Water mom ako. Bakit? Porkit mura ba siya? Hindi. High quality ang Absolute. Pumasa sa international standards ng FDA, IPWA, at National Sanitation Foundation International. Whew! Galing! Affordable? Siyempre! $71.50 lang ang Absolute 6-liter family pack. World-class quality, affordable pa. Kaya para sa akin, Absolute lang. Today po, proud Absolute mom. Absolute Pure Distilled Drinking Water, pure love. Based on 6-liter SRP. Ngayong summer, ang daming kabibiliban sa San Miguel Pale Pilsen, sarap magbabad summer showdown. Sino ang pinakamasarap magluto ng pulutan sa barangay nyo? May angking talento ka bang nakakabilib? Mapapabili mo ba si Efren Bata Reyes at Django Bustamante sa Billiards Showdown? Sino sa barkada mo ang kayang mag 360 fadeaway dunk? Abangan ang San Miguel Pale Pilsen, sarap magbabad summer showdown sa inyong mga barangay. Abangan ang babad parties sa Visayas at Mindanao mula Marso hanggang Mayo. Drink responsibly. Yan, kain ka kasi ng kain. Palagi ka pong umuupo sa hagdan, hindi ka rin naglalakad-lakad. Naku po, yung budget ko pang normal delivery lang. Sabi ni Doc, cesarean ka daw. Sa oras ng pangangailangan, makakaasa ka sa higit 1,700 branches ng Cebuano Lumilier. Laging tama at mataas ang appraisal rate. VIP at priority ang nagsasanla. Sara Jeronimo po. Basta pera, ipa-Cebuana. Mas mataas na ng hanggang 40% ang appraisal rate ng Cebuano Lumilier. Basta pera, ipa-Cebuana. Responsibly. Sa March 15, 2014, abangan ng San Miguel Pale Pilsen Summer Babad Party sa Barangay Malosya, Negros Oriental. Para sa scheduled San Miguel Pale Pilsen Summer Babad Parties, bisitahan www.sanmiguelpalepilsen.com.ph. Drink responsibly. Hello, it's a brand new day. It's a brand new start. Things will go your way. Brand new beginning. For you will go on singing. McDonald's, located at Governor Perdisi Street, corner Legazpi Street, Dumaguete City. For orders and deliveries, please contact 225-6236. Everything's gonna be alright. Oh, hooray! For today. Ang gantos po akong asma. Magtanong ka na sa Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Mabilis sa butika. Ang gantos po akong asma. Magtanong ka na sa Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule. Mabilis sa butika. Mama, ngano mas dagko man na nga itong mga baktin? Tungod sa popular piglet booster. Kargado ni sa gatas, og sustansya. 26 days ra, malutas na. Love, ingon lisod ang pagpelletize kung kargado sa gatas. Tinuod na, apan ang popular piglet booster mash or pellets, gipaagi sa thermomechanical compacting unit, ang bugtong makina sa Pilipinas na makapelletize og pagkaon sa baktin nga kargado sa gatas. Humuta gatas, oy! Kay husto ang timpla og pagkaluto, patay ang kagaw, daling mahilis, ug way kalibanga. Yay! Much money na yata? Mama,
Popular Piglet Booster Mush or Pellets. Gikan sa Popular Feed Mill Corporation, the Total Feed Company. Popular Feeds Distributor, Famas Agrivet Supply, Real Corner Colon Streets, Dumaguete City. Telephone number 225-3678 or 422-8451. Paminaw ka sa istasyon DYWC Radyo Bandido. Tulong sa informasyon, maaksyon, madrama, makalinaw. DYWC, usok-sinuro sa dial sa inyong mga radyo. Nagsibya sa puso na 5,000 watts. Nagbandido, gikan sa simbolan, Negros Oriental. Philippine Standard Time, it's 6:05 in the evening. FYI, for youth information, your radio program that tackles the latest trends, information and issues of the youth of today. FYI, for youth information, your one-stop shop for youth-oriented talk. We tell about the latest and we break every detail. FYI, for youth information. Be the first to know. Be among the trendsetters. Be one with us. Kami ang inyong mga kasika sa hangin. Hindi lamang sa inyong youth-friendly station, DYWC. Your voice, your station. Let you put your hands on me, in my skin tight jeans, be your teenage.
Philippines, hello world, hello Negros Oriental. Good morning, good afternoon, good evening mga kamigs diha sa kahanginan. Kumustamos mga kamigs? Here we are at DYWC, makiguban ka ninyo within 1 hour dinhi sa inyong number one radio program nga alang sa mga batan-on, giandam para sa mga batan-on, ang FYI Kun for Youth Information. And this is Kamigs Mimi, always at your service mga kamigs. So pakiguban ka na mga kamigs within 1 hour tungod kay kami dinhi sa studio, kauban sa akong mga kaigsuunan karong gabi una, muduyog og makiguban kaninyo mga kamigs, kun munsimpatiya kaninyo mga kamigs. So stay put, pakusgi ang inyong mga radio aron ninyong tibok panimalay makadungog sa among Sibya. And you are currently tuning in at 801 sa dial sa inyong mga radio, ang DYWC, og sa 104.1 Happy FM station diha sa Basay. Atong i-greet atong mga kamigs diha sa Cebu, sa Zamboanga, sa Siquijor, and diri sa Negros Oriental, sa La Libertad, sa Manhuyod, sa Baez, sa Ayungon, og sa uban pang lugar nga maabot ng atong Sibya maayong gabi diha kaninyo mga kamigs. Ug ato sa i-greet ang atong mga avid fan and listeners nga ni address sa Galibot sa Sibulan o Silingan sad sa Sibulan mga kamigs. Ato sa i-greet ang atong mga kaubanan diha sa Tanhay Parish, ang atong tulo ka deacons nga mga mimigsod nato diha. Maayong gabi niyo Rev, ug pakiguban ka namo within 1 hour. Dinhi lamang sa For Youth Information kanunay ug kami makiguban gayod kaninyo. Way puas mga kamigs. Wow, daghang salamat Miss Mimi ang pag-auban sa atong mga kamigs nga naminaw karon. Maayong Buenas tardes kaninyong diha tanan. I am so happy nga hinaanaw sa kita ning laing edisyon sa atong programa For Youth Information. Og among gikalipay mga kamigs nga makapadangat kamo sa inyong pagpaambit uban kanamo ning usa ka oras dinhi sa inyong numerong istasyon DYWC. So mga kamigs, I am encouraging you to join with us with this 1 hour. So mao kining atong available text lines nga inyuhang mateksan sa inyuhang mga tingog nga inyong ipadangat ngani. Sa atong SAN 0922-968-3639. Sa atong SMART 0998-182-4259. Globe 0927-717-8556. Og alang ni adtong mga walay radio set, you can join with us sa ato ang live streaming via www.dywc801am.com. Makiguban ka kanamo mga kamigs ning usa ka oras nga atong tulumanon og programa alang sa daghan nga makutlo nga mga pagtulunan ning atong pagaisgutan karon. Yes, maayong gabi sa diay mga kamig sa atong avid listeners diha sa Bagakay, Dumaguete City. Si Kamig Smay, maayong gabi diha kanimo uban sa imong pamilya ug mahinaot mi nga ang among mga kamigs karong gabi una anaa sa Kabiskay sa Panglawas with the guidance of the Holy Spirit kamigs. So stay put, as I've said, stay put ug pakusgi ang inyong mga radio tungod kay kami mudalit ug usa ka maayong Sibya mga kamigs. So akong paisuryon sa kamigs ninya alang sa iyang mga greetings. So good evening mga kamigs. Maayo good sa kaayo nga evening. Kaya naman, because it's been almost a month na halos usan ako kabulan nga wala naka-anhidri. Nga wa ko naka-uban kaninyo tungod kay lagi kay daghan kong mga dapat o mga importante nga ako ang ginasika. So, well, I'm not saying na dili importante nga itong programa. It's just that naa sila Kamigs Mimi, Kamigs Moy, Kamigs Benz, Kamigs Leo nga mo handle sa programa, whereas akong giasikaso, wala laing mutabang na ako, kundili ako lamang. Musa pangayoon ko ang inyong pasaylo sa wala na ako pag uban kaninyo for 3 weeks. Supposedly na ako diri last week, apan tungod kay nadugay o guman akong exam, so na-late yun ko. Naabot ko diri 6:59. Yes. Hapit na kita. Nanamilit na kita kami. Nangamilit na siya mo. So once again, good evening mga kamigs.
This is Kamig's Chicks. Wow, this, kato siya si Kamig's Chicks. But mga Kamig's, alang lang dyan ni Adtong among mga Kamig's nga ganahan maminaw apan wala pa sila nakakuha sa mga available text lines karong gabi una, kuhaa ang inyong ballpen o papel or kung dili ang inyong cellphone mismo, i-type ang among mga text lines nga available karong gabi una alang sa SAN. We have 0922-968-3639 sa Smart, 0998-182-4259 o alang sa Globe users 0927-717-8556. Pero mga Kamigs, before mo musen sa inyong mga greetings, contribute sa ta or mo contribute sa ta sa topic karong gabi una tungod kay related dyan siya sa ginasaulog sa atong simbahan karong bulana. Di ba kami? That's true, Kamigs Mimi. So para dili ta, mayon ko nga, ma-interrupt, ginagmay ato sa i-text ang atong mga additional informations about sa among topic. O atong greetings mga Kamigs, ato na nato i-text kung 20 minutes before mo end ang and program. And Mix okay? Mimi, mga ikog, thank you so much sa ato ang mga followers sa Facebook. Yes, yeah. Actually mga Kamigs. O mga Kamigs, ako i-introduce daan ang among topic karong gabi. Una is all about Lent season. Dayan mo labay, dayan may usa ka question. Para mapukaw ang mga pagbati sa atong Kamigs. Di ba Kamigs? Chicks, Kamigs Leo, Kamigs Moy. Yes, aktong pukahon ang nahikatulog yes. Nga kasing-kasing sa atong mga Kamigs nga naminaw karang gabi una. Yes, atong painiton ang inyong kagabi una. Kining atong mga Kamigs din nakamata na kaning atong mga listeners sa Gooba na ito, ato uno silang pukahon. Yes, pukahon. Yeah. So Kamigs, Chicks, atong yes. Ilabay ang atong init nga question. Init. Kamig uh-huh. Chicks, question ato. Ikaw lang hatag. Okay. So mga Kamigs, isip season of Lent, unsaon nato pag-apply ang season of Lent sa atong kinabuhi in our own little ways. So, yes. Nanatay basis sa atong topic karong gabi una, mga Kamigs. Aron di rin sila mo send out sa ilang greetings, pero mo contribute sila sa atong topic. Migs, magwa ka klaro si atong listeners nga tuas ko an sa bagakay pwede usbon ang pangutana. Okay, akong usbon o klarohon ang maong pangutana. Unsao na ito pag-apply ang Lent season sa atong kinabuhi sumala sa atong ginagmay nga paagi. Sa English, how could we apply the Lent season in our lives into our own little ways? Wow. Touching kay Kamigs, uh-huh. No? But atong sampunahon na ito, mga Kamigs, para makatext sila o atong dawato ng atong update karong gabi. Una nga ihatag ni Kamigs Leo. Kamigs Leo, go on. Okay, sa atong parochial report, ang Parish Youth Council sa parokya sa Santa Catalina de Alejandria, Dumaguete, magpahigayon og usa ka youth camp karong umaabot nga bulan sa Abril 2014, pitsa 7, 8 og 9. Atong gikahinabi si April Claire Alubia, ang ilang Parish Youth Coordinator, ug iyang gipahibalo nga kini pagahimuon dito sa Kaidyukan sa lungsod sa Valencia. Ang mga kabatanunan nga nagpangidaron og 15 ka tuig pataas gikan sa parokya sa Santa Catalina di Alejandria ang makapil. 50 pesos ang registration fee sa maong youth camp ug muduol lang sila sa ilang chapel presidents alang sa group registration. Ang mga partisipante ang mo-provide sa ilang pagkaon sa tulo ka adlaw ug duha ka gabii. Changes will just be posted accordingly o giawhag ang mga kabatanunan sa parokya to keep in touch lang sa mga kabaguhan sa maong aktibidad. Daghan salamat Kamigs Leo sa maong update. So Kamigs Ninya. Yes, ato Kamigs na siguro, Mimi. Ato na sigurong hinahinayon pagbuak ang yes. Atong topic. Ato nang tadtaron. Yes, tadtaron ato Kamigs. So mga Kamigs, ang atong topic ko nga pag-a-discussion, di pa lang. Pag-a-discussion karong gabi una, usa ka importante nga kasaulugan nga gisaulog sa atong kinatibuk ang simbahan sa atong universal nga simbahan sa simbahang Katoliko. So kini walay lain kundili ang season of Lent, kung panahon sa Kwaresma. Kini usa ka panahon sa pagpenitensya
panahon sa paghinlo o paglimpyo sa atong kaugalingon o panahon sa pag-usab sa atong pagkatao kon conversion. Kini inubanan sa tulo ka penitential practices nga gitudlo sa simbahan ang pag-ampo kon prayer, fasting kon pagpuasa o pagkontrol sa kaugalingon og almsgiving kon pagtabang hilabi na sa nagkinahanglan samtang kita nagpaabot sa pagsaulog sa adlaw sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So mga kamigs, join with us tonight. Let us enrich our minds and our souls and rediscover the season of Lent. Yes, lami ang kamigs niya, no? So kamigs Vance, o kamigs Moy, I know na, jukay gitaguan diha nga mabulawanon pa kaysa gisulting kamigs niya. Wala pa. Magulat ra ko sa inyo ha, mga panahon niya. Basta panahon dito sa usatak na nga si Jesus gilansang sa cross nga nagbitay, gadugo ang iyang mga samad, nag-anto sa kasakit. Dili gayod nako kalimtan ang pag-ingon niya nga consummatum est. So ato ra naron pag-asawaan tanan. Kabalokong nagpanikad na sa ni atong mga kuyo karong hapuna, karong gabi una, aron pagpadayag og sa ilang mga ipang research kay no Oscar bagyo ning gidala ni Kamix Leo sigda pakli pakli sa yan. So Kamix Vance, I know na apod kay nagpanikad na mong gyud ka diha no sa imong isultin. Ato na nga hinahinayas pag buak kanang imuhang bulawanong pulong diya. wala kami mimi nagapanikad ka dalaga na. Anyway, atong topic karon mga kamigs, this is very memorable sa ato ang tagsa-tagsa kinabuhi kay last year inyo hapon ning nas experience, di ba? So, as we go on karon, ato na siyang maipagawas ang atong gibati, what is ang unsa tong atong ikaangay nga buhaton in this season of Lent. So, mga kamigs, this is the time nga i-prepare na tong atong self para sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. So this is the time nga kita makakat-on sa atong pagpugong sa atong kaugalingon in whatever way nga kundiin that is anything nga ni-oppose sa will ni God. So kamigs mimi, that is very important nga sila usab makapadangat usab what is unsay naa sa ilang gibati karon, di ba? Yes, tinudyo na siya kamigs Ben. So ato dyong gi-encourage ang atong mga texters nga kung mahimo lang mudugang sa tas among topic, no? Okay. Sa daara ba sa among topic rong gabi una? Yes, lami just kayo. Okay, mga kamigs. Akong ibalik ang maong pangutana, unsa mang gyud para kaninyo ang Lent season or kung unsao ninyo pag-apply ang season of Lent sa iyong kinabuhi in your own little ways. Yes, so padayon ta kamigs Mimi, no? So, ang Lent is usa ka espesyal nga panahon alang kanatong mga Kristiyano. So, ang pulong nga Lent nagikan sa Old English word nga lente. So, L-E-N-T-E, kon spring. Og ang Kwaresma nagikan sa Latin word nga quadragesima, kon 40. So, that's why 40 days. So, this season is our preparation for Easter, which is the time when we celebrate the triumph of Christ over death and sin. Ang panahon sa pagsaulog sa kadaugan ni Kristo sa kamatayon, which is the fulfillment of our redemption from sin. Lami kayo, no? Redemption from sin. Wow. So like what Kamigs Mimi and company have discussed 2 weeks ago, our observance of Lent is nagsugod sa Ash Wednesday, when we remember our humble beginnings. Beginning, nga kita gikan sa abog, og sa abog usab kita mubalik. Yes, tinudyo na siya kami. Yes, kami simi. Og ang paghinulsol sa atong mga kasalanan, pinaagi sa pagbutang sa ashes, kun abog sa atong mga agtang. So Lent continues until the celebration of the Easter Triduum. So now you'll say, I want to observe this season effectively. What shall I do? So you ask that. Imo pangutana imo kaugalingon. I want ganahan ko nga imay ma
ma-practice na ako effectively ang gisaulog sa tibuok simbahan sa unsa man akong buhaton. Sa mga kamigs, ang simbahan naghatag kanato og tulog kapamaagi nga konektado, kun sa English pa interconnected. Yes, they are in an interconnected ways. These are: one is almsgiving, other one is prayer, and the third one is fasting. So through almsgiving, we are reminded that sharing should be the mark of our lives, of our daily lives as Christians, di ba? Faith, hope, and love. And the greatest of all is love, gugma. Diba? So pinaagi sa atong pagtabang sa nanginahanglan, atong napakita ang atong pagka-Kristiyano, pinaagi sa atong gugma nga gipadayag sa uban, hilabi na sa mga nagkinahanglan. Char. Seryoso kayo. So, and through prayer, we strengthen our relationship with God, who speaks to us every day. So God is talking to us every day. He is waiting for us every day and wishes us to draw ourselves to Him. And through fasting, we help rid ourselves of selfishness and self-centeredness by relying solely on God. So why do we do this? Our Holy Father Emeritus, Pope Benedict XVI, nagtudlo. He teaches us how to live our lives in Christ in an even more radical way. Ingon siya, fasting is correcting our relationship with our body and our soul. Because nowadays, karon mga panahon na maglisod na tag-control sa atong self, patuyang na lang ta ba? Di natakabalo nga maguna-una kung sakto ba nitong ginabuhat or sayop ba ni. And now mga kamigs, is the time for us to reflect. For us to reflect and to think kung unsa bagayod ang insakto, ang ako bang ginabuhat, gipangbuhat is according to the will of God, or am I going something to the opposite direction, di ba? So mga simple nga mga pangutana nga ato ang ipangutana sa atong mga kaugalingon aron kita makabalo, aron kita malantaw nato ang atong kaugalingon. Kung asa na bagyod kita sa atong panel sa kinabuhi, Char. Ni panel ha, for youth information. Patags mga nimo kami sininyanda. So, almsgiving is righting our relationship with our neighbor, especially the poor. And prayer is aligning our relationship with God. So, it's through prayer na we talk sa ato ang Ginoo. And hopefully, maminaw ta sa iyang response. O aron mas masabta nato ang kahulugan sa Kwaresma, mga kamigs, pamalandungan nato ang pinakaunang sakramento nga atong nadawat sa simbahan. Unsa man ka na, kamigs, moy? Bunyag. Oh, yes. You're right. Ang bunyag, ang pinakaunang sakramento nga atong nadawat gikan sa simbahan. O nga naman nga, kiniman ato ang pamalandungan sa panahon sa Kwaresma. Tungod kay kini ang kinauyukang kahulugan sa atong pagsaulog sa Kwaresma. Kini ang panahon aron atong pag-uhon ang atong mga panaad sa bunyag, kon baptismal commitment. Ang Second Vatican Council nagklaro sa original na purpose sa Lent nga mao ang bunyag. Para sa mga converts, it is a time for them to prepare themselves before their baptism. So ang Kwaresma sa mga katong bago nga na-converter pa sa atong simbahan is a time for them to prepare. Mao po na sa Galatians 3:27, sa inyong bunyag na hiusa kamo ni Kristo. Oh yes, sakto dyan na kami ismoy. So sama nga si Kristo nag-andam sa iyang kaugalingon. Mao po na itong buhaton. Yes. Yes, because we are one and united with Christ through baptism. Sama nga si Kristo ang nag-andam sa iyang kaugalingon for His public ministry for 40 days. Ang mga bagong Kristiyano to be said, isuwid ang atong Ginoo, pinaagi sa intense nga pagpangandam before sila bunyagan. And ug alang sa mga member na daan, kini mao ang panahon sa pagpamalandong kung asa na kita sa atong panaw, sa atong kinabuhi. Yes, isip mga binunyagan. So isip mga binunyagan, we are called to holiness sa pagkabalaan.
karon mga kamigs, ang insakto nga panahon aron atong examinon, iya ato examinon ato ang ato ang tan-awon ng ato ang mga kaugalingon. Say for example, mahistorya ko sa konself. Kamigs ninya or kamigs chicks, kinabuhi ka ba sa pagkabalaan or sa pagbalaan si imong kaugalingon? Nagkinabuhi ka ba sama sa kinabuhi nga gisangyaw ni Kristo o nga giyagyag ni Kristo? Asa ka na ba sa imong kinabuhi ron? Naningkamot ka ba aron mahimong santos? Or nagpabaya ka lang? So, kamigsinya, timani nga usa lang ang kinabuhi. Busa pag kinabuhi nga matarong o nagsubay sa pamaagi nga gitudlo ni Kristo. So, mora to mga kamigs, ang mga ginagmay, mga pangutana o pamalandong sa akong kagalingon kung asa na baagyod ako sa akong panaw diri sa kalibutan na isip binunyagan. Yes, lami kayong gisulting kamigs ninyo mga kamigs yung makatouch. Pero mga kamigs, we'll be right back after a short break. Responsibly. Sa March 15, 2014, abangan ang San Miguel Pale Pilsen Summer Babad Party sa Barangay Malosya, Ton Negros Oriental. Para sa scheduled San Miguel Pale Pilsen Summer Babad Parties, bisitahan www.sanmiguelpalepilsen.com.ph. Drink responsibly. Balut! Balut! Yung balut ko! Basag lahat! Basag din ang punan! Sa oras ng pangangailangan, makakaasa ka sa higit 1,700 branches ng Cebuano Lumilier. Laging tama at mataas ang appraisal rate. VIP at priority ang nagsasanla. Sara Jeronimo po! Basta pera, ipasabuana. Mas mataas na ng hanggang 40% ang appraisal rate ng Cebuana Lumilier. Basta pera, ipasibuana. Para sa mga hindi na uubos ng trabaho, sa mga tatlong oras kong magpagwapo, sa lahat ng may bagong nakilala, sa mga gustong magpamis sa tropa. May Emperador Light na naghihintay, may barkada ang lagi mong kasabay. May Emperador Light na naghihintay, pag nating line ang buhay. Drink responsibly. Basta ubo? Nature Check Lagundi lang. Para natural at walang side effect, Nature Check Lagundi. Para effective, Nature Check Lagundi. Dahil Nature Check Lagundi lang ang may phyto-cough relief formula na natural at mabisang nagpapagaling ng lahat ng klase ng ubo. Kaya basta ubo, i-Nature Check Lagundi mo. Nature Check. Check na check ang effect. Vitex Nagundu L Lagundi Leaf is the generic name of Nature Check Lagundi. If symptoms persist, consult your doctor. Dagan salamat kamigs Elmer alang sa short break nga nakaginhawagan may ginagmay mga kamigs. So mo balik ta sa gisulti ni kamigs ninya ganina. I hope nga naadyod may or medyo na-touch ang iyong kasing-kasing ato kamigs, di ba? As in, saman to kamigs ninya paigo. Patanom sa kasing-kasing mo. O dyan doon siya kita o papuka o mga kamigs. So sumala sa gisulti ni kamigs ninya ganina. I hope nga napukaw ang inyong kasing-kasing. So mga kamigs, akong pasultion si kamigs Leo ay sa iyahang insights kabahin aning gitawag og unsaon nimo pag andam ang imong kaugalingon alang sa season of Lent. Yes, so, pasensya na sa konti ko kay gisipon ko kamigs. Okay ra kamigs Leo, kay mas ni cute man paminaw. So as what ang kamigs ninyo said po ganiya sa so ang penance has three forms which are the fasting, prayer, and almsgiving. O kini nag-express sa atong conversion
in relation to oneself sa atong kaugalingon, to God, alang sa Ginoo, to others, alang sa uban. So alongside sa radical purification brought about sa atong bunyag or baptism or martyrdom, this site as means of obtaining forgiveness of sins, pagpasaylo sa atong mga kasalanan, efforts at reconciliation with one's neighbor, so balik sa mga relasyon nga nagaguba diha sa atoon nga kasilinganan og sa atong mga puso, kapatid, kabarkada. Then kuan po siya, it's the tears of repentance, paghinulsol, concern for the salvation of one's neighbor sa atong kaluwasan, og the intercession of the saints, og the practice of charity. Og charity is the it is the highest or theological virtue put alongside with the faith. Atong pag almsgiving, lakip na ni ana ang na appeal na siya sa Caritas o Pugma. Oh, alongside with that is hope, faith, and charity. Og ang charity is the highest form of mga theological virtues nga dapat nato nga i-possess sa atong kaugalingon. Og ang charity covers a multitude of sins. So this season of Lent, we are also, as what Kamigs Ninya said, nga we are called to holiness, and our mission in this year of the laity to share the word of God, to apply to ourselves ang mga butang nga gitudlo kanato ni Kristo, og ang mga commandments nga iya nga gihatag, og dapat nato nga pagasundon dinhi sa atong pagkinabuhi tini sa kalibutan. So mura to kami Janet, kami si at least yung magisulti akong tinuod ngalan. So based sa ato nagather nga information dere sa FB, sa akong account no, mag-start ta dere sa question nga gilabay ni Kamigs Vince ganihan sa kuan sa FB page. Ingon niya, unsa man ang imong himuon aron sa pag-ready sa imong kaugalingon ni ining time sa Lent? Then na ay isa nga ni answer, praying, giving, and fasting. And then na ay lain sad, for me, we have to encourage ourselves, especially in praying, because sometimes we tend to forget what is our obligation as a Roman Catholic. And when it comes to preparation, we must not think about the season, but we should always bear in mind that every day is a preparation day. Wow. Kamix, Bimi, kisa itong unang ni comment? Si Maxi Buhol. That is Mix Maylin. Buhol. Yes, and then gika ni Jovin Winman Halbuna. For me, I need to prepare myself in my own little ways, like having a seldom fasting, seldom renoiha, give more time in praying, and try to minimize my bad behavior. And gikan sad ni Christine Manalo Halbuna, magbinuutan rago daw siya. Kamix, may baso gatang gigamit niya ang term na seldom, maso daghan na siya trabaho on. Yes, siguro Kamix Moy. Mukha on ko rin siya po siya daghan. So, sumalasad ni, and so ni M, or M. Avi Arquillo, dili mo ka onog meaty foods, and of course, to pray always. And lastly, gikan ni Jovi Manalo Halbuna, sundon nang nasugdan nga gibuhat sa mga Katoliko during that days, and keep love, hope, and faith. Wow, lamia ka isa. So naapoy lain gikan ni Reverend Karem Ulam, sumala niya sa akong pangutana nga, how can you apply the season of Lent in your life through your own little way? Ang iyang answer kay, experience and re-experience God's love for me and share this to my brothers and sisters as to the best of my ability. Of course, relying on God's grace. Ula, Mias, ilang mga message, no? Ano, suna. So, naapoy text di rin, no? Gikan sa coordinator sa Ordo Franciscano Secularis sa Pampanga chapter. Huwag naingon siya, napaka Tagalog siya, it's because he is from Pampanga. So, para magkasinabot me, so, Tagalog. Pampanga naman na English, diba?
Tagalog ang ginakampangan. Kapampangan ng Shakti. So, ang inaamong language na ginagamit is Tagalog. Tapos ang sabi niya, mga kamigs, napakapalad nating mga Katoliko sapagkat may mga panahong ibinigay sa atin ng Diyos kagaya ng Kwaresma, pagunita sa kanyang paghihirap, kamatayan, at pagkabuhay. Napakagandang tradisyon na mula pa sa mga sinaunang Kristiyano ang Kwaresma. Ito ay panawagan sa pagbabalik loob at pagsisisi. Nawa ay mapanatili natin ang ating matatag na pananampalataya. Tapos he added, sige, ang tawag sa... Kamigs ninyo ito sa entertainer na nga tong caller, no? Hello, good evening, Kamigs Mark. Ninyo tanan, mga kamigs ninyo ha. Busa naminaw karon sa birth information sa DYWC. Radio Bandilio 801 sa dial sa inyong radio. O sa mga kamigs, na may pangutana kayo na po? Ay sa inyong din? Ang pangutana, may pangutana. Sige, akong pangutana, Kamigs Mark Maone. Unsa man ang imong buhaton isip pag-andam sa imong kaugalingon sa pag-abot sa Lent season or sa pag-abot sa kamatayon ni Kristo? 40 dias sa atong ipipokus na ito. Kinahanan mo sakripisyo ta sa sulod sa 40 kaadaw. Mahimo ka o magbuhasa ang buong Thanksgiving. Una, ayaw pakita na magbuhasa ka sa tanang mga tao na gabuhasa mo. Murat at mapakunwari lang yan sila. Gamitin mo sa iyong puso kung gusto. Sa natayway o fasting. Abstinence, ha? Mukhaon ka mga buwan. Basta akong i-advise na po. Labinan sa mga namina ron din ron. Ayaw yung mukhaon o karne. Mata birnes. Ugma! Birnes ugma! Ayaw mukhaon o karne. One full meal rajut mo. Ha? O station of the cross mo. Every Friday, I encourage all of you to attend the station of the cross. Sa buntang oras ha. So, usapan. Ang pag-ampo, importante na sa taran. Ang skipping, panghatag sa mga kapobrehon. Mumuhatag ka, ayaw ipakita ng hatag ka. Para sa hipokrito. Huwag mong i-announce. Ipo, ilagay sa iyong puso. Sa iyong puso. Kaya ang ebanghelyo na ron, ang kamali ni Lazarus o nitong dato. Ngano'n intent nung dato, wala na nagad. Kaya si Lazarus, gumura sin hawa si Lazarus. Pobre kaya si Lazarus. Ngayon itong dato ngayon, bali na daan. Pamalamin, daming pagkaon. So, kung karoon, ano lang sa wala natong dato? Nilangan mong hatag ka. Kung nang nilangan mong sakripisyo ito, bahala ka, wala kay kaon, bila ka, ano niya. Bahala ka, kusara ka panahon, basta kayo mong sakripisyo ito. Kaya na nato na, kung nakarating ka tayo, kung nakarating na. Basig ko, makuyapan ko, kay wala ko'y kaon. Basig, wala inong kawan, wala ko'y kaon. Sakripisyo, radyo kinala sakripisyo, 40 adlaw, ganahin doon mo, kuwasa, kadadlaw, mayroon nyo, ha, optional na ninyo ng kadadlaw ha, pero, kung ganahin ninyo, buhatan ninyo, it's, kung kaya mong lawas, kung hindi, pinatong buksun, basta, ngayon ko na magkuwasa, magkuwasa mo, kung nasa iyong mga puso, di ba kami, sakto ba? Sakto kayo kami, so daghang salamat, no? Pwede ko mo manamilit, akong i-congratulate ang mga gaapon, itamong congratulation gaapon sa St. Joseph Seminary, sabi na ni Albert Trello, ng taga-Bayawan. Congrats inyo, Brad, Albert! Baso, mapatayin ka yung theology na, baso, naman na i-ampo na siya na magpare na kong 28. Parang, para mo, tapos nagpare sa diocese, di ba? Tinuod ka, Mix Mark. Sige. So, daghang salamat, Kamigs Mark, sa imong pagtawag, no? So, mga Kamigs, wala gito nang asaba si Kamigs Mark, kundi rin ipanggawas lang siya sa ihasad nga kung may untang hinanaing kay sumala niya kung magpuasa ta, dili na to i-public announce nga, gapuasa ta. Ang sumala sa niya, mga Kamigs, na magpuasa ta one full meal every Friday, dili sa na siya kinahanglan magpuasa katong na yung mga sakit, di ba, Kamigs? Yes, exemptions. Naadyo na siya exemption. Mga Kamigs, kung kaya ni mo magpuasa, then do it. But if not, ayaw lang dyan ug buhata. Okay. Lisod na po, basin niya.
Maunday yun nan ba? Sa precepts of the church, actually, kana mag kana abstinence every Friday. So, ato ipadayon ang mensahe gikan ni Kamigs RJ Kunanan, katong counselor sa Secular Franciscan Order sa Pampanga. Ingon siya, ang Kwaresma ay panahon ng biyaya. Biyaya, lalo na ang sakramento ng kumpisal. Tanda ng pagpapakumbaba ang cross ay tanda ng pagtitiis, pagmamahal. Ang pagkabuhay ay tanda ng tagumpay at pag-asa. Salami kay siyang mensahe. Tapos padayon siya, namatay si Kristo upang damayan tayo sa kamatayan natin bilang tao. Pero nabuhay siya dahil hindi sa kamatayan natatapos ang lahat. Sabi nga ni Saint Francis, "It is in dying that we are born to eternal life." So ang lahat ng Kristiyano ay may cross, sapagkat hindi ka Kristiyano kung wala kang cross. Hindi mo rin tatanggapin si Kristo sa buhay mo kung hindi mo kasama ang kanyang cross. So mo itong iyang ginapaambit Kamigs Mimi. Taas kayo yung gina. Yes, lami kay Kamigs Sis Ningi, Kamigs Chicks, no? So nasa tayo na research direct kabay ni the true meaning of Lent. So unsaon man ato pag-examine sa Lent's purpose or kanang purpose sa Semana Santa. English ni mga Kamigs, ba't among paningkamutan nga mahinahinay na mog to is into Bisaya? Ay, unsa ra ba? Translate. According or sumala sa Catholic Encyclopedia, the real aim of Lent is, above all else, to prepare men for the celebration of the death and resurrection of Christ. Pag-prepare. Ang tinuod nga tuyo sa Semana Santa mao ang pag-andam sa mga katawhan alang sa pagselebrar sa kamatayon o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kwaresma. Yes, Migs. Kwaresma. Mm-hmm. So the better the preparation, the more effective the celebration will be. Kung maayo ang pagpreparar sa atong kaugalingon, dako ang epekto sa pag-celebrate ni ana mga Kamigs. And one can effectively relieve the mystery only with purified mind and heart. Yes. So kung dili dai pure ang atong kasing-kasing, ug dili dai limpyo ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga Kamigs, dili nato makabot ang kinatibuk-an nga misteryo sa Kwaresma. We are unworthy. Very yes. Unworthy. And usa ka purpose sa Kwaresma mao ang paghatag or provide that purification by winning men from sin and selfishness through self-denial and prayer, by creating in them the desire to do God's will and to make His kingdom come by making it come first of all in their hearts. So, maghatag or mo-provide o ganang purification. So, by Bisaya, anong purification? Paglimpyo. Paghinlo. Pagputli. Yes. Paghinlo sa mga tao pinaagi or paghinlo sa mga katawhan gikan sa sala, sumala or pinaagi sa pag-ampo o kanang gitawag og self-denial pod mga Kamigs. Og paghimo kanila sumala sa kabubuton sa Ginoo. Og sa paghimo usab sa gingharian sa Dios nga moabot una gyud diha sa ilang kasing-kasing mga Kamigs. So naningkamot siguro translate to para lang tanan makasabot, but anyways, thankful about the Holy Spirit nga ni guide na. So naay gi text diri si Kamigs Maria Amor, no? Diha sa Oslo, so maayong pagpaminaw diha Kamigs Maria Amor. So hopefully naminaw ka karon. Tanamo. So ang iyahang mensahe English ni manosbleed ta si ingon siya. With the stain of original sin, knowingly, it is the time to do penance and check our inner self. What are the sins and lapses we committed through reconciling, attending via crucis, praying rosary, fasting, and confession? It is also the perfect time
to commemorate Jesus' will to His Father and agonies for His greater love to all mankind. Wow. Yes, that is really true. Sa iyang gihatag nga mundanan nga words of wisdom. Kamigs, then sa atwa usab, akong i-quote tong gi-comment sa Facebook by Migs Mary Jane that was that every day is a preparation day. So mga kamigs, that that line or that certain phrase nakapastruck na ako because atong lantawon, this is not the opportunity. Dili lamang ni siya mao ang katigayunan or kahigayunan na gihatag nato this time of Lent or Kwarisma, mga kamigs. Every day is a preparation day, matod niya. So, all of us, sa atong paglimpyo, pag-prepare sa atong self, that is not only the niining season of Lent, mga kamigs. So, ugdugang niya na mga kamigs, ako usab i-quote tong comment ni kamigs Mark, that is hypocrisy. So, pagpakita alang sa tanan. Akong gamiton tong passage ni St. John de Vianney that was ayaw himo ang imong kagalingon or don't do imo ayaw himo ang tanan nga i-please nimo si somebody or anybody around you kundili si God mo yunaha because they are your public. So muna siya mga kamigs ato ang pagpadayon sa atong panaw ni ining Kwaresma, our journey of Lent, atong hintimanan nga kinisiya, this is a universal practice nga gihimo sa Katoliko. So kanasang fasting that is not only a sacrifice pero kana siya usapon na siya kabuluhaton nga angay natong ubanan og pag-ampo mga kamigs. Kaya nga naman because kana siya dili na siya tinuyo, dili na siya, you are not forced by that. Kay ikaw, imuhan na siya mismong bulahaton sumala sa imong kabubuton. Kay kung tinuyo ra po na, that is useless gihapon kamigs. So mo na siya nga atong timanan po kamigs. Yes, exactly mga kamigs. So, sakto dyan siya kamigs, Vince, nga dili lamang sa panon sa Kwarisma atong andamon atong kaugalingon, kundili sa tibuok natong kinabuhi o kada adlaw. Preparation day for the coming of Christ para ipag-abot niya siya sa second coming at least andam na ta. andam, dili pa andam. So kami niya, before na to i-play ang atong featured song, ato sang tubagon kining maong pangutana. Kung nga namang gyud nga gasugod ng atong Lent season sa Ash Wednesday. Oh yes. Hamigs Vance, do you have some idea? Ako itong gamiton itong tubag ni Father Abby na ako last time nga nagka-chat mi sa Facebook. He said, yung giingon nga, gituyo na siyang Wednesday kay para Domingo ang Easter Sunday. So, kumbaga, pumustart siya Wednesday, after 40 days, kana siya mutukma na siya Domingo, mga kamigs. So, mo na siya, nga that's why Wednesday, nga na siya. Wednesday nagsugod, para pag-ihap ni mong gikan Wednesday, ang Easter Sunday mutukma siya sa Domingo. So, mura to siya ako ikuan, kabahin sa akuan. Gikan to na siya ni Father Abby. Yes, tsakto man po siya, no? Kay kung mag-start ta, dili mo po siguro matawag na to ng Ash Tuesday. Kay sumala sa origin and our customs and traditions sa atong simbahan, that is Ash Wednesday, manggid mga kamigs. Oh, bali, gikan sa Easter Sunday, 40 days, Wednesday yun na siya mo. Yes. That's 46 days actually, but we do not count. Wala na ito apila o ihap ang Sunday. It's because Sunday, we consider Sunday as like dili a semi-Easter. Dili siya counted sa fasting. Ako na lang English yun. So it begins on Ash Wednesday, 40 days before Easter. But we say 40 days because we don't count the 6 Sundays which is considered as mini Easter. That's from the Baltimore Catechism. So moto siya ang tubag kamigs Mimi. Yes, pero kung atong ibase sa Bible kamigs from Baltimore Catechism. Ngano siya ang 40 days gyud kay 40 days man sa nag-fasting si Jesus sa desert. Sakto to siya. That's there are actually two biblical accounts on the 40 days na very relevant sa atong ginasaulog ngayon nga Lenten season. First is sa Old Testament which is katong 40 days nga pag katong sa wilderness sa mga Israelites, 40 years. 40 years, sorry.
40 years sa ilang pagpanaw sa pagpangita sa promised land. And then sa New Testament, 40 days is significant because 40 it's 40 days nga nag-andam si Kristo alang sa iyang public ministry. Istilo sa Biblia sa atong simbahan nga naabay mga timailhan, dali kayo madakop sa atong panghunahuna sama sa actually ang 10 commandments na nubra magyuna pero gihimo organi pong pulo aron dali mahinumduman sa pulo kakamot. Daghan man po na sa apostoles produce kay mga nagkahulugan pong pinili pero sa 12 kabanay actually di po na 12 nahimutam nag 13. Ang kahulugan niya nga haron dali mahinumduman. Sama sa 40 kaadlaw, bisa 41 is, ngi 40 aron dali mapahaom sa hunahuna sa tao. So, for your information, dugang information sa mga matanunan. So, na firm or na fully decided sa Council of Nicaea, this kanisyang pag-count of days, Mix Mimi, according to sa imuhang i-open na website. So 40 days of fasting, even St. Paul naghimo anang pagpuasa 40 days. Kana po dayeng sa ato ang mga kamigs nga listeners, especially kumbaga ato laing nun nga dili katoliko. So they are kauban sila nga atong katosang question, unsa imong himuon, unsa imong pag-apply sa imong kaugaling or sa imong kinabuhi ang Lent season. Kana siya, ako siyang ma-emphasize nga kana siyang imong pagbuhat in your own little ways, that is for encouragement. Pag i-encourage ni mo, kadtong wa ga practice ni ana. Kay sometimes ay nakamit kog akong classmate ni ana siya nga nagpabadlis mo. Unsa man ninyo ng 40 days, wa man as Biblia. Actually wala tagal ko ani haga something like that, wala tana. So kana siya, they are ignorant. Kumbaga, dili sila aware sa atong gibuhat. So, ato silang i-encourage through our deeds. Kumbaga, atong mga buhat in this time of Lent, opportunity ni nato nga naatay mapakonvert through our binuhatan, di ba? That is very, kumbaga, highlight kasi sa atong pagkinabuhi in this time of Lent. So, this is not only an opportunity akong balikan, dili lamang ni siya opportunity, but kini siya magikan usab sa atong kabubuton on how sincere we are sa atong pagbuhat ni ini kamigs. So, muna siya, mga kamigs. Yes, daghan salamat kamigs Vance, mga kamigs Vance, sila akong masulti. So, atong basahon ang atong mga greetings kay hapit na gid na hurot ang atong oras. So gikan sa 1922 mo greet ko sa family Sango or Sango ug family Landero. Walay ngalan sa sender. Good evening mga kamigs, greet ko sa ako mga friends ni Day Iris Liera, Day Dilian Zamora, Efrin Kalidgid, Day Lianizel Casido, Day Genesa Casido, Ruel Casido, Day Arnett Kadalin, Josue Limbaga, Elmer Kadazali, Ninyo Dinulan, Randy Dinulan, Ninyo Lindayaw, Christian Lindayaw, Jake Lindayaw. Thanks mix from Irene Abordo diri sa Kambayungan, Tagpo, Bais. From 091, hi, good eves mga migs. Greet ako sa ako brother Ruel, si Cyril, then sa ako mama Lilia and papa Fausto, then sa ako friend diha sa Kandabong Manhuyod ni Jenny Abrasado. Greetings coming from Angela Lidorio here in Kambayungon, Tagpo, Bais. So, may gabi eh. Coming from 5580, good evening mga migs. Greet ko sa akong mga friends ni Day Janilin, Day Linlin, Alan, Day Ann, Jalmar, Day Estherville, Day Jen, Ati Lucy, Kuya Edwin, Ati Kuni, Kuya Rolly, Ati Dordes, Kuya Kikoy, Kuya Antonio, Day Annelyn, Manilin Loveheart. Thanks kamigs from Aileen Abordo, diri sa Kambayungon, Tagpo. Good evening mga kamigs, greet ko sa akong mga friends, Day Ann Saison, Irene Abordo, Anlin Rosiana, Doris Kikoy Cabillon, Loveheart, Connie Ogis, Antonio Caborna, Manilin Villamor, Ninyo Dinulan, og sa akong family, Rizel, Ryan, Erchel Biliot, og sa tanang staff sa DYWC. Salamat pagbasa gikan ni Losi og Edwin Biliot sa Mandapaton, La Libertad. Daghang salamat sa pagpaminaw. Coming from 9122, hi mga ate, greet ko ni Nong Ruel, Ate Cresmary, Sis Angela, og sa ako Mama Lilia, Papa Pausto, og sa ako friend Michelle.
Rodilyn din sa ako pamangkin, Baby Wilmar og sa Purgatorio Family. Thanks mga ate from Cyril Lidonio diri sa Kambayungon, Tagpo, Baez. Thank you for listening diha. Coming from 8902, good eves, Kamigs. Hi to all my friends and happy birthday to Ate Connie August from Ansay Son of Manhuyod. Thanks and God bless. Good PM, ma'am. As kinsa maguni. Mama init atanan. Tama ganti family, kaoba ni mama, ninit, papa Vencio, og ako wife, ginalinog ako daughter, baby Sherlyn Jade from Francis Sherwin Ganti. From 3255, hi, good PM, good PM mga kamigs, greet lang ko sa akong mama nga naghigda-higda, og sa akong papa nga naminaw, then sa akong magulang nga nanilhig, nga si Jinli Romano, og sa among igso nga si Francis, og ni T.I.I. Kadalso. Kusog good mood diri ate from Lizelle Romano here in Candabong, Manhuyod. So pakusgi pagyud nagtamas-taman. Coming from 3612, good evening mga lahat. Good evening sa lahat mga migs. Greet lang ko ni Lola Betty Ibarita nga always naminaw. From Mig Cindy Cedillo of Hantianon, Amlan. Thank you for listening. Mga kamigs, para sa inyong maaga nga makahibalo mo sa among topic nga i-discuss sa among programa in this time every Thursday 6 to 7, natay fanpage sa Facebook that is named title Commission on Mass Media and Social Communication. You can like ana nga page, then amo ra pod i-post diha ang topic, then maka-provide mo sa inyong mga comments para ato mapa-appeal o padangat din eh sa atong programa for so, this information. So from 3255, hi mga gamigs, good eves. Greet lang ko sa akong magulang nga tuwa sa ni Lundan Bindoy nga si Ate Anan og sa iyang husband nga tuwa sa Cebu nga si Kuya Vincent og sa ilang kids nga si Dodong Chris Vincent then si Liza Romano from Lizelle Romano sa Kamdabong, Manhuyod. From 8277, good evening mga mix. Greet lang ko sa kampo aling nila Papa Juni ug Mama Neri Lindayaw, Bro Junji Lindayaw, Ate Maricel with Uncle Mavi Peñas, Baby Angel Frale. I some text missing my. So coming from 7147, good eves kamigs, greet lang ko sa ako kids nga nagsuwat-suwat, BJ and Wenzel Belisco here in Basak, Sambuan, Cebu. Wow. Thanks. Maayong gabi, idea kaninyo, no? Nabot sa Cebu. So, sipa, gide ang DYWC maski asa. Tapos gilod. Yes. So coming from 3081, hello mga kamigs, greet di ay ko sa tanang listeners, especially sa akong mama, papa, og sa akong bro, Andy, Widay, Melanie, og ex sa akong mga friends, like Ate Irene Abordo, Richelle, Ido, Irish Liera. Thanks mga kamigs from Deliani Zamora here in Cambayungon. Tagpo, bais. Magwan ako kadungog ni Kamigs Anilin Rosana. Asa naman ron? Yes. So, atong tiwasan dito ang greetings Kamigs ninyo, no? Coming from 0972, good eves mga mix. Ang ako dapat himuon sa land season na dapat natong hinulsula ng atong mga sala sa bugos natong mga kasing-kasing o kinahanglan. Kanunayo nato ang ato pag-ampo. From Miss Leo. Salamat, Miss Leo, sa imong message. Hello. Miss Leo din ni God. Miss Leo siya, pero sinapod si Miss Leo. So, coming from 3612, good evening sa lahat mga mix. Greet lang ko nila. Humana. So, from 5580, good evening mga kamigs. Greet ko. Hog advance happy wedding sa akong cousin Nilo Mingito. Pares sa iya asawa si Jirly Kalidgid. Ila wedding karong March 22. Thanks mga kamigs from Irene Aborto, diri sa Kambayungon. We'll pray for that. Coming from 9122. Hi ate, greet ko sa ako Ma'am Palasan sa Eliama family, Ante Nura, Nonggarlito, JR, then sa Kadalinya family, Abreu family, ug sa ako friend Aiza, Narzel, Jenny Jelani. Thanks from Cyril in Kambayungon, Tagpo, Baez. From 6014, hi, good eves. Greet ko sa akong kauban. Sa kauban na ako, nandis ko sa Bagtik, Randy, Renato, Ninyo, Roland, si Arnel, Manolong,
di ay ni sa Kambughay, Mayapusi, Mabinay. Thanks sa pagbasa. Okay, mga kamigs, thank you very much sa inyong pagpaminaw ng atong topic. Next week, mao ang Signs and Symbols of Lent. Yes, so... So, hinaot, manghinaot ni Denise sa studio nga makaprepare mo mga insights regarding sa atong topic o akong pangayoon ang mga departing message sa akong mga kauban karong gabi una since gayamada na atong termisya. Okay, alang sa last na ko nga, Mrs. I would like to inform everybody nga kanunay gi-invitar ta kamo sa pagpaminaw sa atong programa this Saturday sa Gabayan sa Pagtuong Katoliko 4 to 5 p.m. sa hapon. So, dagang salamat sa inyong pagpaminaw o pag-uban ka namo nining usakatak ng atuluman nun for youth information. Mga kamigs, dagang salamat. So, ang atong mga pagpamalandong nga ginabuhat sa panahon sa Kwaresma, dili muhudong sa panahon sa Kwaresma lamang, kundili sa matag-adlaw sa atong kinabuhi. So, samtang kita nagpanaw panining kalibutana o naningkamot sa pagkabalaan, sa ato ang kaugalingon. So, adlaw-adlaw na itong andamo na itong mga kaugalingon. So, Lent requires silence. So, the silence that permits the soul and make us better Christians, freed from sin, through the Father's love manifested in Jesus Christ, passion, death, and resurrection. So this season of Lent, mga pinangga namo ang mga tigpaminaw, mga kamigs, let us reach out to our brothers and sisters who are in need of help. Let us open ourselves to God. Let us come talk to Him more often, that our relationship with Him may grow, and finally for ourselves, let us give ourselves a break from sin and self-satisfaction and the noise around us. And in silence, let us marvel at how God loves us. Dagan salamat kamigs ninyo. So congratulations sa tanang graduates sa St. Joseph Seminary College, especially ni Brother Kevin Lim, uban sa mga classmates. Congratulations kaninyong tanan. So sa ngalan na lang sa atong Station Manager Sir Reverend Father Ramonito Maata, uban sa guidance ug blessing sa atong Bishop sa Diocese sa Dumaguete, si Most Reverend Bishop Julito Cortez, ug sa ngalan usab sa tanang staff sa Commission on Mass Media and Social Communication, kini si Kamigs Mimi miingon kaninyo daghang salamat sa iyong pagpaminaw hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug sa samang istasyon for youth information kanunay. Be happy and be inspired. Thank you and good night. Big Soto po, ang tawag nila sa akin, Bossing. Pero pagdating sa inuman, ito ang Bossing ko, San Miguel Pale Pilsen. Bilib ako dito. Mula noon hanggang ngayon, di nagbabago ang sarap. Tinitingala di lang dito sa atin, kundi sa buong mundo. Para sa akin, ito ang batayan ng sarap ng beer. Kaya mag San Miguel Pale Pilsen na rin kayo. Tulad ko, tiyak, bibilib din kayo dito. Para sa sarap na nakakabilib, San Miguel Pale Pilsen. Ito ang beer. Drink responsibly. Lami nga walay pagbago sa presyo nga dili mo bago. Walay pagtaas sa presyo sa San Miguel Pale Pilsen. Ang suggested retail price sa Pale Pilsen 320ml, 24 pesos lagi hapon. 65 pesos lagi hapon ang presyo sa Pale Pilsen Grande. Drink responsibly. Halina at sumakay, tayo'y bumiyahe. Dali ng pamilya, isama ang barkada. Tayo na at bumiyahe, libuti ng Pilipinas. Sakay sa Tubo Travel, biyaheng bago ang bakay. Sama.